4 anyos nga batang lalaki nakabalik na sa ilang pinuyanan human gidala sa usa ka lalaki diin nakuhaan pagyud og CCTV diya sa North Reclamation sa barangay Mabolo sa Cebu City. Gisubay na sa kapulisan ang nahitabo sa pagda sa maong bata. Sayranta ang detalye pinaagi ni ining report. Ang CCTV footage nga nakuha sa apuhan sa bata nga si Lula Salvacion dihang gidala sa lalaki ang iyang 4 anyos nga apo. Pasado alas 10 sa buntag kini nahitabo diin kauban kuno ang laing bata babae nga kaduha nini apan ang gidalara ang batang lalaki. Diri man ko kay kabuhi ko. Nya kana siya nagduwa-duwa sa silong. Nya amang ko kay baw nga hingawas dahil dito sa may gawas. Gikuha as tao. Dito kuno sila sa dakumbay, nya wa sila pasaka, nahulog sila, nadagma siya may kuan man may bukol man gay na pag-abot ug ayan diri sa ginunitan tingali sa tao ba. Wala ko kay Wa love. ka nakamayong. Wala man mikita ato dira magtambay. Naibtan og tunok ang apuhan nga luwas nga nakabalik ang iya apo apan gihulagway nini nga kanunay damanon ang bata tungod sa iyang kasinatian. Gidugang sa apuhan nga wa sila makaila sa lalaki nga nikuha sa iyang apo base sa kuha sa CCTV. Giklaro niya nga siya na lang ug ang iyang apo ang nag-uban sukad 2 ka buwan pa lang kini human namatay ang amahan sa bata ug nibiya usab ang inahan nini. Buot masayran sa apuhan kung unsay motibo ang pagdala sa lalaki sa iyang apo. Pasalamat ko sa Ginoo ug sa mga taong nitabang nako nga makitaan gyud nako ang akong apo. Matod ni Police Major Eranio Regidor ang hipit sa Mabolo Police Station nga usa sa ilang gitan-aw ang posibilidad nga kidnapping kay wa man mananghid sa pamilya ang lalaki mikuha nini. Nanguha na sab sila og dugang CCTV footage aron mailhan gyud ang suspect. Nagpadayon na itong investigasyon kay atong ipalua kung kinsa ning tawana nga nang iyang puning kidnap. Makita na to sa initial nga elemento sa kidnapping naa naman. Ang kulang na lang is kana naman lang liman money. Giklaro ni Regidor nga wa makasakay og bus ang bata padung sa North Bus kun dili didto kini gidala sa downtown area o gisulod sa usa ka mall. Posibleng nahadlok ang lalaki human nag-viral sa social media ang iyang gihimo hinungdan nga gibiyaan niya ang bata. Tunay nakakita sa bata og gitugyan ngadto sa Carbon Police Station pasado alas 6 na sa gabi. Gihulagway sa kapulisan nga isolated case ang nahitabo. Elibility yun niya, ari yun may go sila to sa pool sa Simde 610. So pagkakaroon nagpadayon na itong investigasyon kaya nga mo na pag-ila, among gi-coordinate ni among i-coordinate sa taga anti-cyber crime kung makailan sila sa picture. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.